ta, unsa may inyong panginahanglan nga gusto ninyong mahatag sa taga Cebu? Bag. Bag. Sa pa? Tagsa lang. Bag. Sa pa? Tubig. Notebook. Papel, ballpen. Asa man imo eskwelahan kung sa makabalik og klase? Isa kang grado ah. Ha? Grade 4. Unsa may sulti sa imong teacher makabalik ba mo og klase? Wa pa? Siguro. Ikaw ta grade 8 ni. Kano sa man kuno balik inyong klase? November 7. November 7. Pa imong classroom na unsa man? Kurot. Pila ka classroom ang naguba? Tanan. Ila man ka classroom tanan sa eskwelahan ninyo? 15. Unsa ning ngan sa eskwelahan ninyo? Sacred Heart Academy. O private ni? Unsa may sulti kano sa man kuno magtulda mo sa inyong klase? Okay ba? Ha? Okay ba? Imo ta unsa kang graduate ta? Grade 7. Grade 7. Unsa man sa sulti sa imong teacher sa imong klase? Unsa? Unsang kano sa mo balik ang klase? November 7. 7. Press on mix. Unya imong classroom na unsa man? Kurot. Naguba gyud? So asa mo magklase ka ha? Basig sa plaza ana. Sa plaza na lang. Nakuha na. Ikaw ta, sa kang graduate ta? Grade 6. Ano pa? Yan sa may imong panginahanglan be para makadungog ang taga Cebu. Sa may kinalas mga estudyante. Bag. Notebook. Baon. Ballpen. Baon. Uniforme ni mo. Imong uniforme, gubar may umay. Ora. Sige.